Una pa ang Valentine's Day, presyo sa bulak sa Cagayan de Oro City misaka na apan hinay pa ang palit. Samtang presyo sa rosas sa Zamboanga City doble na. Atong sayron yung pila ang presyo sa report ni James Paulo Yap. Tulo ka adlaw na lang una ang Valentine's Day. Pinaspasay ang mga flower vendor sa paghimo sa ilang flower arrangement. Apan kamatikdan nga hinay kuno ang palit karong tuiga, dala na sab kuno sa pagtaas sa presyo sa bulak ug epekto sa pandemya. Hindi pa sa una ba nga naagyod kay wala pa betay pandemic sa una gid. Nga pa manggid pa na gyapon nagkuan gyapon nalalali na ginagmay. Si Cynthia Ulayon, nagtuo nga ang pandemya sa COVID-19 ang hinungdan sa pagsaka sa presyo sa bulak tungod daghang farmers ang wala kuno nakaatiman sa ilang mga bulak kaniadtong strikto pa ang quarantine protocol sa rehiyon. Diferensya gyud siya sir kay karon mas mahal gyud siya karon kay pag abot sa pandemya ang mga planters wala kay sila katanom og mga murag na biyaan nila ilang mga bulak kay gumikan siguro sa mga quarantine. So ang ilang instead siguro sa bulak, ikaon na lang siguro nila with their family. Ana-ana sa 100 pesos hangtod 1,500 pesos ang presyo sa mga bulak ug laumang musaka pa kini sa mismong adlaw sa Valentine's Day. Apan kining si Ralph Salcedo, mupalit gihapon og bouquet alang sa iyang asawa. Di na ta magmatter ana. Once man gud nga love na to ang person man gud, what the price of the ano gud di na gina magmatter sa atong butang. Basta kay para gid sa ato ang hinigugma. Apan sa Zamboanga City, halos madoble na ang presyo sa mga bulak ug bouquet nga rosas sugod ugma hangtod sa Valentine's Day. Inangkat pa manggod ang mga rosas gikan sa Dangwa sa Manila ug sa Bukidnon nga laumang moabot ugma sa syudad. Gikan sa 360 pesos hangtod 700 pesos ang presyo sa rose bouquet. Yung 350 namin is maging 750 na. So yung 750 maging 1.5 na siya. Kasi sobrang taas ang presyo ng bulaklak. Parang triples ba? Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.